Mulayas ko din eh. Oo. Manglayas tanwa. Sige na, pangandam dayon, yaya. Apan. Pangandam. Ay, dili ko. Mamatay ko sa imong amahan. Kadaghan ka na mamatay sa kahadlok mo sa kong amahan. Dili ko, Susan, dili ko. Pasaylo ako, kay dili ko. Ayaw din eh. Pag ayaw din eh. Oo, Susan. Pabilin din eh, kaya ato na ko. Mukuyog ko. Ayaw ko ibilin din eh. Pangipos tayo. Mamatay na gyud ko ani sa imong amahan. Mamatay na gyud ko ani sa imong amahan. Pagdali, yaya. Nagpabuto. Naibaho ko daghan sila. Mahimo man nga tubangon ko sila ug mamatay ko din eh. Papanunsao naman ang si Susan. Kabuang na ko, no? Kanugo ni Susan, no? Total na tuman ko na ang katapusan kong buluhaton. Kinahanglan nga dili matuglain si Susan. Magpalayo ko din eh. Di na kayo layo din eh ang faruna. Huwat ako, Susan. Huwat ako. Susan, Andam ka na. ganihara. Ganihara. Kung mo ingon ko nga tana, sunod tayo na ko, yaya. Ilan ka na nako maganinara kung andam. Uno. Dos. Ay, tana! Ikaw na lang guys, Susan. Oy, mamatay na yun ko lagi. Agay! Hinayasap ko. Ay, mahulbot ang akong bukton. Gusto na ito, ada. Ano mo kumakunahon na ane? At doon ko sa Adila siyang kwarto. Mas maayo pa nga adto sila sa Adila sige patuyo kog buhat nga bay pahuwayan sa linaw. Mataw nga maong dapit. Ug angay dito si Susan santa magpaabot siya ni Parsino. Adela! Adela! Malantaw na din ang dakong kahit Susan. Kundi patagas ang mga pareling inumansyon. Ato na lang unta taagi. Tago na, yaya. Mao na niya akong giingon. May bantay ni si Kate. Usaw na to paagi. Nga magagawas na dun eh. Adela! Mabirto mo din eh. Adela! Adela! Tuwa tinggal sa kwarto ni Susan. Dili maayo nga magdugay ta dinhi. Nahadlok na sab ko. Simba ko mi alto si Senyor Emil sa akong kwarto. Unya ako dito. Ug magtuo nga to ako sa imong kwarto. Ug sa pag-alto usab niya, wa ka dito. Usao naman lang Susan. Opo, kay mitataw din napita ang nagpantay sa Kate. Iya! Susan! Susan! Wasay may tubag. Birto sa bumpuntahan. Wasay tao. Susan! Adela! Wa si Adela sa iyang kwarto. Wasap si Susan din sa iyang kwarto. Hangtod unsang orasa tan duha nga motago dinhi, ha Susan? Ang ako lang ko
Kung may makakita nato, usa may atong buhaton. Aron dili magduda, nganong isuksok tag maayo ug may mga datang bag. Oh, Susan, Ngano, yaya? Usa imong kilili. si Senyor Emil. Tanawa si Senyor Emil sa gate. Nagkagsulti sa nagbantay sa gate. Hay na. Nakakita ka ba? Yaya. Nakakita ka malagi. Yaya, adila. Kipiyaan sa gwardiya ang gate. May kuyog na nagbantay sa gate ni Papa Emil. Higayon na nato kini. Dali na. Walay tao ang gate. Tana! Nga na to sa gate, yaya. Akong abihan ang gate, Susan. Gawas na yun kung maabli na ang gate. Dali tayo. Abli na ang gate, Susan. Gawas na yun. Kapusan ninyo sila Susan o Adila. Pasalo kami, saudara. Pasalo. Day, kami. Yaya, adila. Balik na ng sasod. Susan. Huwag yung ko'y pagduda bisan gamay nga nagplano ka dahil paglayas. Turtugok ginig akong utok kay nga nung nakauna-huna makos pag-adto ni Adila. Pero kay wa ka man dito magmilahos ko sa kwarto ni Susan o dito na ko magduda. Kay wa kasab sa imong kwarto, Susan. Pasaylo ako, Senyoro. Hilom na, yaya, adila. Hilom na. Dada ninyo kayong duha sa kwarto ni Susan o bantayig yun ninyo, ha? Nga dili sila makagawas. Dali ko, Susan. Dali. Nganong nadugay man ka sila sa Barsino? Untaan ning urasa, ni ana sila. Floro! Pagdag kauban, sugat-sugata sa Barsino ron mihibawa na to nganong nadugay man sila. Gisundan ko nila. Kauban kini sila sa nibanhi ka na mo. Tuo kong nalipat ko sila. Nabisom o ko kakahuyan. Ilagi ko na atlan. Ngayon ana magsubay sa dana. Wa na'y kapuslanan. Kung sa kapuslanan, namudagan paghihapon ko. Duha nga to sa lima ang sakay animang sakyanan. Sa iyon ko na silang lubag-lubagon. Pila mo kabuok ka na sa kinan? Hoy! Gipangutana taka pila mo kabuok kauban. Nganong ikaw na bigawa sa sakyanan? Nagpunay ka man hinuon og tutok nako. Pagawasa ang imong kauban. Wa ko'y kauban. Ako ra busa. Unsay buot mong ipasabot? Basi nagtuo ka. Nga daghan ming miambos ninyo. Ako ram usa ang miambos ninyo. Giklaro ko sa bang imong dagway kung ikaw bagit kini. Ikaw gidi ay. Ikaw ang usa? Ikaw lang biambos na mo? Nagtuogi kong isog ka. Usa ka higayon. 15 ka tuig na ang milabay. Una ti ka nga nakita. Sukad adto. Mipilit na gid ang imong dagway sa akong hunahuna. Bisan asa ko. Pirmi ko gin makita ka ng bangis
ug maisog mo kaayong dagway. Nakapangutana ba ako karon kung unsay imong abilidad? Na ako nalay buhi sa maong ambos nga ikaw pa yun. Ikaw ang usa ang miambos ka na mo. 15 ka tuig na ang milabay. Naakli kahom? Patakti ko sa mukhaom. Nangukas patalyong Alcatare. Dagdam ko kaki posible. Disong ninyo ang mansyon sa Gordones sa trinaydor na pagi. Oh. Kinsi na katuig ang milabay. Pakyas kasi mong tinguha nga patyon si Constancio Gordones. Tungod kay siya mao'y nanguray sa pagpatay sa iyang kaugalingon. Kinsa ka? Pero wakay katagbawan! Kinsa ka? Imong gipatul ang iyang liyog! Kinsa ka? Ako siyang amahan! Rodrigo? Ikaw ang Patay, Rodrigo? Kinsi katuig na kung nangandoy na putlang kasab sa imong kinabuhi! Buhi ka pa niya ha? Patay, Rodrigo? Dako kung pagtuo nga ang dugo sa Gordones. Patas o pakiangayon. Unsang klasiha sa pinatsana yung imong gusto? Ikaw, mo'y akong papilion. Ha? Huwag ko maanad nga ako'y mo pili. Huwag ko maanad, anak. Ika'y pili! Kaya kung may imong gipapili, gamita ka ng ighihiwa. Ilugon ko ka na, nga dili ka magamatnon. Ipanagod ko nimo sa imong hambog. Gamita na! Aron ka makatuo. Gusto kong mahuman kayon kini. Pinaghuwat nako ang mahal ko kayong babae. Ha? Patay! Mamatay mong mga Gordones! Ikay yun! Nagkawil-kawil akong buktong Brasil. Huwag ka na'y mahimo pa. Tungkanan na kamatayon. Paghihatag ka na ko, Rodrigo. Matuman, Barseno. Tanaw na akong mapuok maning imong ighiwa din si mabaw sa imong agtang. Hapit mapuok ang ighiwa sa imong Barseno. Kapo Marcelo! Oh! Aigo! Natumba! Patay mo! Pasang buhay ba? Patay mo! Dito mo Davida! Aray sa medyo ng Davida! Magdungan ta! Makalita na to! Magdungan tayo paputaw! Plano! Dali! Wala siya! Hain siya ba yun? Furo! Si Capo Marcelo! Tanawa! Kapo Marcelo! Kapo Marcelo! Patay na siya, Floro. Patay na si Capo Marcelo. Pinagsigaw niyang mga mata. Tanawar ko. Tuslak na Hapit mamuok ang igigwasin o. Dili ordinaryo ang may buhat ini. Lagot kayo. May talagsaon siyang kusog. Pagitaon ta siya. Huwag pa siya magpalayo. Sundo na itong dugo o mga tunob. Ingat to pa yung ulit sa pita. Dali! Dali! Mga sakilan! Mga sakilan! Nagsunod! Tago!
Chupilo! Dali sa nakatago sa batawan! Pagmat ko ng tanan! Tingaligtaghan sila! Kawas na lang! Kawas! Ako'y mahibaw na! Kapo Chupilo! Ayaw na, Philip! Ayaw na! Ako'y mahibaw! Philip! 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 Ayaw ka bala ka lang! Kapo Chupilo! Nahulap na ko sila! Doon mo din! Philip! Di kami makita din! Nga talang sound kayo! Philip, John! Huwag ka ba maun sa Philip? Kuha nga ka sa stimpla ni mga tawahan na! Kapo Chupilo! Tanawa! Tanawa kong giong sa pagpatay kinitawahan na! Si Barsino! Kapo Chupilo! Si Barsino? Hapit mapuok ang iniwa sa ibabaw sa iyang agdang! Maudi ay kinis si Barsino! Ang gikaintapan, ang gikahadlukan, bangis kinitawahan na! Siya ang sinaligan sa batalyong Alcatari! Apan unsa may pasabot ini? Unsa ay manggiling-ilingi sa palibot? Kapo Chupilo! Rodrigo! Kinsa? Kapo Chupilo! Si Rodrigo! Nahibaw ko! Kung unsay naakaroon sa imong huna-huna. Apan ingnon ta ka! Nga imposible kayo ang naakaroon sa imong huna-huna. Ha! Si Rodrigo? Dili ko mo to! Nga si Rodrigo ang ipatay ining Barsino. Oh! Ligoon si Rodrigo, Kapo Chupilo. Oh! Mayong laki si Rodrigo. Apan dili ko mo tuo nga siya mo'y naghimo. Aron maingon ini ang katapusan sa tao. Na bisan istorya lang ang akong nabati. Bahin aning Barsino. Bisan wa ko pa makita kini si Barsino. Apan bation ako og dili kasagarang kahadlok. Kung unsa ka mayong laki si Barsino, mao kasab, Kapo Chupilo. Apan kung nagtuo ka nga si Rodrigo ang may patay aning Barsino, dili gid ko mutuo. Mutuo ba ako? Kung muingon ka nga mas labaw pa kaninyong mayong laki ang ipatay kang Barsino. Apan hangtod karon, wa pa gyud ko mahibaw kung si kinsa pa'y mulabaw kaninyong mayong laki aning Barsino. Tungod kay wa pa kini matao, Kapo Chupilo. Ikarga ninyong patayng lawas ni Barsino, Philip. Mapadayon kita sunahan. Nagtuo ko na may lain pa kitang makita dito sunahan. Lihok na mo, Philip. Ayaw ka mo kalimot. Pagkumangkon ko, Nityo Anton, nga mo'y kailang pangukaron sa bagong familia Gorgones, Kapo Chupilo. Ayaw ko pa hinumdumay palihog, Philip. Nahibaw kay ko kung kinsa ka o kinsa ang imong kagikan. Kiniya ka sa batalyon, dam-andam kang mutuman, kung unsay ihangyo o ipalihog ninyo. Balikon ko, hangyo o palihog, Philip. Dili sama nimo ang imong igagaw nga si Rodrigo. Gamutuman og way dagang sulti nga babati. Kadali na nimo malimot, Kapo Chupilo. Dili pa rin dugay nga misupak si Rodrigo kanimo. Saksi kami tanan. Nagisupak kaniya o nagtuman siya sa iyang gusto. Balik ang tanan sa sikinan. Mupadayon ta sunan. Gisupak ka ni Rodrigo nga mo'y kapo sa batalyon Gorgones. Dito sa unahan, unya, Philip. Dito sa unahan. Dili lang kay ikaw, kundi lakip ako o kitang tanan. Atong mahibawan kung sayo o husto ba si Rodrigo, kung ganong misupak siya sa kung gusto. Balik mo sa mga sikinan! Philip. Oh, tanawa. Tanawa. Nagpasad ang mga patay sa mga sakop sa batalyong Alcatari. Patay. Nahurot o kamatay.
Karon pangutan ako, Philip. Kung kinsay nagbanhi ini nila, kay tubagong taga, may lain pa ba kung dili si Rodrigo? Nabugos yun si Rodrigo nga mubalhin kita dinhi sa norte. Kay dako gid siyang husto. Nga ang norte, mo'y gigamit sa batalyong Alcatare. Gamusod, o dayon mo gawas sa Andulana. Gitawag na to siya gahi ugo. Bisan usa, way mipataas sa ilang kamot, dihang gipangutanan ni Rodrigo. Kung ubanan ba nato siya sa iyang gituhuan, na kinahanglang mo balhin ta dinis norte. Apan way usa nato nga mituo niya. Kining tanan natong nakita nga nagpasad ang mga patay sa batalyong Alcatare. Agi kining tanan ni Rodrigo. Si Rodrigo batok sa gatos kapin ka mga sakop sa batalyong Alcatare. Karon, kinsa may imposible, Philip. Tungod kay nagbasol ko nga wa mo sunod ni Rodrigo. Og nauwaw ko. Nauwaw ko sa akong kaugalingon. Wala. Mingon. Luwas na ko. Apanhain ng patayng lawas ni Kapo Barsino. Wala din eh. Mayo kayo. Wala nila hinaptian sa kanan. Mubalik ko sa Farona. Mubalik ko sa Mansyon Alcatare. Abli ang pultan. Isur panihapon nila nasusan kadina. Inyo ka ng panihapon, Susan. Pangao na mo. Anya na. Maanad ka ra ug makasabot ka ra, Susan. Dili laay nga paabuto ng panahon aron dawato mong kapikas ang labing maisog nga tawo nga akong nailhan sa tibuok kalibutan. Karong taon-taon mo abot na sila si Barsino. Senyor Emil! Kinsaron! Senyor Emil! Ayaw pagsingsingit, Loro! Ven aquí pronto, loko! Senyor Emil! Senyor Emil! Nga nang ikaw naman! Hain sila si Barsino! Patay na si Kapo Barsino! Naabtan pa na mo nga naglungay-lungay ng usa ka bukto ni Kapo Barsino. Gibalik-balian siya itong usa ka patanon nga iyang gikasangka. Minuhot si Kapo Barsino. Gikuptan sa patanon ang buhok ni Kapo Barsino. Ug unya, mihuyad ang patanon. Ug hinurot nga kusog nga gitampok ang igihiwa sa uni Kapo Barsino. Naigo na mo ang patanon. Apanawa lang sa pagduulan na mo. Ug ang igihiwa hapit mamuok sa ibabang agtang ni Kapo Barsino. Nakaila ka ba kung kinsa ang mong batanon? Wa ko makaila niya. Apan kung igakita ko siya kusapa, mailhan ko lang siya. Oh! Usa karon! Senyor Emil! Oh! Sulod mo na ko! Dahil! May biya sila, Yaya. Pagdali, ato taagis sa kamay lutsanan sa luyo ni Mansyon. Ay, naging ko, Ani. Hilom na, Yaya Adela. Pagdali! Unsa ka tong mga buto-buto! Oh! Barsino! Ah!
Kalit kayo ang pag-abot sa sakyanan, Senyor Emil. Gihagbong kini si Kapo Barsino gikan sa sakyanan. Barsino! Susan, padung kini sa imong bahay pahuayan. O, Yaya Adela. Makita na to ang bahay pahuayan. Dali, samta mo rin nagkagupot pa ang mansyon. Anong una ta din hipuyo? Wa ko matuo nga mamatay na yun si Barsino. Libre na ko, Yaya Adela. Libre na ko. Ay! Susan! Tao! Nagkaduko! Atake ko. Topi. Lalaki, Susan. Usa ka lalaki. Wow. May mga samad siya, Yaya. Dali. Oh, nga naman. Ato siya ngayungan. Dali. Ari ko napit siyang o diya ka sa may tiil. Dili ko eh. Dili ko. Yaya! Basta, dili yun ko. Dili ko. Usama ka, Yaya! Kristohanon ka, dili! Sige na lang, oy. Sige na lang. Pero ako diha dapit sa iyang o. O ikaw, diri dapit sa iyang tiil. Nga naman! Ay, ayaw nagpangutana kay lainan ko diri dapit sa iyang tiil kay doon ra sa iyang Lihok na dayon, Yaya! Huwag na magtingog ang tao! Mamatay na nito kung si mong kalangayan! Oo, Susan. O sige, dungan tag-alsa. Uno, dos, ay! So, Cristo! Nakahikap na yun ko, laki! Sige, ibutan na to siya, Yaya. Hinay lang, ha? Hinay lang, Yaya. Ay! Yaya! Nadagdag na noon ang iyang Na, pasay mo agad ko dong. Asa ka man, Yaya? Mangit akong tubig kay manghunaw ko. Ang poti mo, Yaya! Sudlion niya nagdagang tubig ang plagana, ha? Og dada dire! Kisa maka ni siya. Nagsumpra na ako nila dali. Nahugay yung palagana. Init kaya siya. Tuwid kini siya masamad. Yaya! Tubig init ang dada! Pag-init ang tubig! Init tubig mo dada dire! Ni Ana, day Susan. Ibutan dire. Nagkurog siya. Day Susan. Init kayo siya. Doon na siya duha kasamad nga agi sa mga bala. Dautan ni siya, day Susan. Dautan ni siya. Yaya! Doon ako yung mga gamit din. Gamit sa usap. Gamit sa medikal. Oo, day. Namagani mga lain-laing tambal. Imo mang pagbuot nga bisan din butangan ko din og mga gamit og mga tambal. Kay doktora kagud. Pagpabukal og tubig. Aron pabukalan ang ako mga gamit. Sige na. Ngano man di ay? Operahan ko siya. Ikitigpahid sa dugo iya. Dili ko day. Pamatay ni siya, Yaya. Dako pagpaglaom nga maluwas kini tawhana pero kung mag-iningon ka ni Ana, mamatay ni siya tungod sa imong pagkaarte. Sige na lang, oy. Nanambala, Yaya. Hindi naman diwa, day. Uy. Ang usa na sab kabala ang akong kaon, Yaya.
Ano? Lom-lom kit. Tere. Kinahanglan tahion ang agi sa operasyon niya. Oh, Ngano yaya? hala, oy! Day Susana! Kinuha ko! Mara naman siyang patay! Day, wala na gyud siya maglihok, Day. Luspad na kayo siya. Tabi! Kibutangan ako siya gangan! Tabi! Ano man na? Nganong imo man siyang gilips to lips, Day? Bawa lagi tiyo kayong pag-ari! Yagan mo ang iyang mga ngabin. Mula sa siyang gilips to lips, Day Susana. Kinuha ko! Day, wagad madaha sa imong lips to lips, Day. Namatay gyud siya. Day Susan. Musta? Kap, Hain si Rodrigo. Wala ko makita si Rodrigo. Anton, Unsay ipasabot. arita sa suod magsulti. Gamay na nagpuan nga mo resulta og dili maayo nga mong panagsumpaki ni Rodrigo. Kay dili gyud siya magpapugong. Way mi pataas bisan usa sa mga sakop sa batalyong Gordones. Aron mo kuyog ni Rodrigo. Mao naginusara siya nga mibalhin sa norte. Wa gyud siya magpapugong. Og kami nagpabilin sa south. Milabay ang mga oras. Nagsigi og kupa ang akong dugang. Tungod kay milabay na lang ang tunga sa kautuhon. Wa gyud timaylan sa batalyong Alcatari. Gamuagi sa mong pwesto. Maong nakahukom ko nga bubalhin sa norte aron apason si Rodrigo. Pero uwahin na. Kay una namang gikainkwentro ang pila ka tawo dayon among gisusi. Apil sa pila ka tawo, apil sa pila ka patayng lawas nga mo nakita. Mao ang patayng lawas ni Barsino. Inyong napatay si Barsino. Patay ng daan si Barsino. Hapit mamuok ang igihiwa sa ibabaw sa iyang agtang. Dili ka mo may nagapatay ni Barsino. Dili. Kung mo ka na, kinsay nagapatay ni Barsino? Apan si Rodrigo? Hain si Rodrigo? Gidana mo ang patayng lawas ni Barsino. Og mipadayon kami sa unahan. Og dito, nakita na mo nga nagpasad sa daan ang mga sakop sa batalyong Alcatari. Pulos na mga patay. Pero wa na mo makita si Rodrigo. Ang among nakita, maura ang gidahan niyang sakyanan ug ang mga armas na muntada ng daan
sa nakalain-laing lugar nga nag-ambo sa daan nga nagpasad ang mga patay. Nag-asu-asu pa ang duha ka mga basinggan. Nagkayo-kayo pa ang mga sakyanan nga nangagkuba og nangabungkag. Giambusan gyud ang batalyong Alcatari. Og sa naingnan sa kamatayon ni Barsino, dili kasagaran kay timaan sa pagdumot, timaan sa kabangis ka panimaos, o sa ring muhimo ini, ug way lain. Si Rodrigo! Ang hain man si Rodrigo? Hain ang akong pagumangkon. Niya pa diay, ang patayng lawas ni Barsino. Akong gipahatod didto sa mansyon sa Alcatari, sa Faruna. Nahurot og kamatay ang pamilya Vironda, ug nailog yun ang kayutaan sa Andulana sa pamilya Alcatari. Usto di kaayo ang nahukman ni Rodrigo, nga kinahanglang mobalhin kami sa norte. Kaya ang norte di tuod ang gigamit nga gianan sa mga Alcatari. Nakahimok og sa ni Rodrigo. Nakahimok og sa niya. Anak ko ni mo manghayo og pasaylo, Anton. Wa mo pa matubag kung hain si Rodrigo! Patay na si Rodrigo! Tiyo, Anton! Kamoy pagsulti ni Philip, Anton. Kung imong tugutan, muduol ko nimo. Nganong nakaingon ka? Nga patay na ang imong ig-agaw, Philip. Tungod kay wala siya makita, Tiyo Anton. Gisiksik na mo ang tibok palibot sa litabuan. Apan wagin na mo siya makita. Andrea! Ay, Kusenyore! Sunod na! Patuman, Kusenyore! Gisakitan ko yung nagipakita mo kanako, Tiyo Anton. Makalitan ka raon niya. Kung muabot na ang adlaw nga gitagkana, para kanako, Gjord. Ayaw basulagi mong kaugalingon, Susan. Panahon na yun aning tawhana nga mamatay na siya. Grabe ang iyang luwag kasabad. Basta na nata siya og hapon, Yaya. Aron tabangan ko nimo. Magkaotag para kalubngan ni ining tawhana. O, day, Susan. Kung si kinsa ka man, pasaylo ako. Pero gibuhat na ko ang tanan aron maluwas ka. Ay! Multo! Multo! Puhis siya, Yaya! Puhis siya! Puhis siya, Yaya! Dako siya, puhis! Susan! Senyor Dugi kang miabli. Nagatikpilaw kami si Yaya Adela. Wa ka magpahibaw nga moanhi ka dinhi sa imong pahawayan. Pasaylo ako, Papa Emil. Maori ako naunaan nga mubiya dayon ko sa mansyon. Og ani lang una dinhi. Loro, Sir Emil! susihang sod. Papa Emil. Floro, kadugay ba nimo? Pagi ka, Susan! Susan. Wa ka mahimutang. Tungod kay nakasaha ko nimo. Gipatuo ka na ako nga muuyon ako si imong gusto nga ni Barsino. Og midagan mi dinhi si Adela nga wa mapahibawon nimo. Dagan ako isa ka nimo. Why na tao sa sud, Senyor Emil? Pasaylo ako. Gawas na dila nga nagluto para panihapon. Kuyog na ko. Makiksulti ko mo diha ng ilawom ng dakong kahoy. Sinsiro ko sa kong desisyon nga mahimo kang asawa ni Barsino. Apan nagtuusap ko nga dili ginato kabutan ang panahon og higayon kay tan-awag unsay nahitabo, Susan.
Wa mo tugot ang panahon og higayon nga mahitabo ang akong gusto. Apan giangkon ko nga sayop ko. Kay lakip ang imong kaugalingong hukom og desisyon ako sang gihilabtan. Ako sang gibutan. Wa kay sana ko, Susan. Ako mo'y angay mangayog pasaylo nimo ug dili kay ikaw mo'y mangayog pasaylo nga rin ako. Papa Emil. Dili mo tugot ang panahon nga si Barsino ang mahimo mong bana. Kung kinsa man unya kini huwato na to nga moabot gikan sa mga adlaw nga dili lang unya nato paabuton nga may usa ka lalaki nga mooy mukuhit si imong kasing-kasing aron imong higugmaon. Papa Emil. Hawad kay ko sa literatura sa among panahon kadto sa eskwelahan, Susan, ug hangtod karon. Ni apa kini nako maong maayo kay ko mobalak. Bueno, dini ka lang una, Susan. Mingaw kaning dapita, bugnaw din dapita. Nasayod kong paborito mo kayo kining dapita, sukat pa na itong bata ka pa nga mo'y hinungdan nga kapabuhatan ko yun. Huwag imong kaugalingong bay, kapahuwayan kining dapita. Bueno, padadaan ko kamo dinhig mga dugang gamit. Dugang mga pagkaon. O gwardya. Dili na kinahanglan gwardya, Papa Emil. Kayutaan gihapon kini sa Alcatare. Okay. Mungit-ngit na karong taod-taod. Ugma ko na lang ipada ang mga dugang mong gikinahanglan din. Salamat, Papa Emil. Ato na mi. Floro! Dali na. Salamat ni Hesus Kristo. Yaya! Yaya, ataw! Dali! Dali! Misuwag yun si Floro sa laing kwarto nga. Gibutan nga nato ani niya. Pero wa niya mailhi nga gitamukan na nato og mga kurtina ug ubang mga panapton kining tawhana. Husto na rong ipanihapon. Day Susan. Ikaw di ay. Bantayan ako siya. Ha? Lagaw na. Kao na. Andam na tong lamisa, aron mo kaon ka na. Ako na say bantay ani niya. Day Susan. Miinit sig maayo, Yaya. Ha? Nganong imo man siyang gihubuan? Day Susan. Hoy! Anak ko siya sa tanan, Yaya. Usa! Dali. Bukutin niya ining habol ang iyang lawas. Aron dili nimo makita ang tanan. Sige na. Hala, oy! Nganong gihubo masab nimong imong gisulob, Day Susan? Dako kay ikatabang sa taong gihilantan ang laing hukas nga lawas, Yaya. Hesus Kristo! Sabot mong ipasabot, Susan! Sige pangutana. Hukasi sa pag-imulawas. Kay tung-an na tugakos ang lawas ni tawhana. Ay, Hesus Kristo! Kung dili ka pa lang na ako pinangganay, Susan, dingin ko, ani. Ispo ko maning hukasam ko nga. Usaon man ako ning hubo nga lawas sa laki. Day Susan. Gaksa sama sa akong pagagos kaniya. Mamatay na yun ko, ane. Sige na lang, oy. Anak. Sukad sa akong pagkatao. Karon pagkat ko kagakos og laki. Nga way gisulob.
Wa ko'y medisina dinhi nga makapupugong sa hilanat. Unsay pamati mo sa iyang lawas? Init kayo siya, oy. Init kayo iyang kalawasan, ay. Niya. Hangtod kalos aman tamagak ko sa aning hubo niyang lawas, day Susan. Hangtod ka mo us-us ang iyang hilanat. Niyag, makatug ta. Bahala ka. Basta kay pabilin ka magakos kaniya. Daoy, nagduka na raba ko da. Matug di ay kung magakos ani niya. Bago pang nahuman ang among panagsulti sa konsulyore. Kapo, Teofilo. Dali. Mayong gabi. Lingkod. Bahay ni Rodrigo ang inyong gipanagsultihan. Kung matapos ang laing duha ka adlaw, kung wa gyud po'y tamailahan bahin kang Rodrigo. Patay na siya. Mao kanay among tagal. Aron isipong patay na si Rodrigo. Abi ni mo dili yun tani angay mahitabo. Ngayong nananako si Anton. Nga kung adto mag-atang ang batalyon sa South, mas maayo pag dili hinayon kay nagtuog yun kung ang norte ang gamiton sa mga Alcatare. Tanawa ko sa init, nahitabog yun. Bisan ulahin na kay nakalusot man yun ang Alcatare sa Andulana apan kung may patuo pa lang mos desisyon ni Rodrigo. Kung may patuo pa lang mos desisyon ni Rodrigo, dili yun kung magtuna patay na si Rodrigo. Tigawang na ko kapot siya, Philo. Mao na akong panginaot. Hinaot pa unta nga buhay paghihapon ko sa pagpauli niya din ng Rodrigo. Inko Vicencio. Huwag yun kung magtuo ka patay ni Rodrigo. Huwag ko'y pagtuo. Di yun kung magtuo nga patay na Rodrigo. Buhay si Rodrigo, Teofilo. Inko Teofilo. Dakong buhay si Rodrigo. Mangita siya paagi nga magpabiling buhi. Mangita siya paagi nga dili pa mamatay. Maong imposible nga patay na Rodrigo. Sa imong pagtuo kasi nakapatay ang Barsino. Si Rodrigo, yun. Kana! Nagpasabot na nga uyon ka sa kong pagtuo nga buhi pa si Rodrigo. Kaya nagkadungan kita. Musawagin sila katarungan nga muto nga patay na si Rodrigo, kapot Teofilo. Napatay si Barsino. Nakita nga patay na si Barsino. Apan way nakitang patay ang gawas ni Rodrigo. Busa buhi. Dakong buhi si Rodrigo. Susan. Day Susan. Yaya. Ngano? Kita na lang duha. Hain ang tao. Ha? Ay, man ay. Nawa. Ay! Uy. Mayong buntag. May bangon ka di ay. Salamat sa iyong tabang.
Giwat lang tamo nga magmata. Aron pasalamatan mo duha. Kay luwas ko. Mulakaw na ko. Adila! Oh. May lain mong kauban diya susod? Susan, nagkabati sa tingog sa tao si Floro. O sila itong buhaton, Susan. Adila! Mugawas ko. Adila! Mugawas ko. Nganong sayo ka man kaayo, Floro. Ayaw pag-alis portahan, Adila. Oh, Floro, gitukmod ko nimo. Hain ang kauban yung laki din O say laki? Klaro ko kay nadungog ang tingog sa laki din sa suod. Hain si Susan. Oh, Floro! Susan! Jesu Cristo. Kinsa man na naglangas. Patay ka to. Sirig balik ng pultahan, Floro! Huwag kay batasan. Nalimot ka kung kisa ka ng imong giisturbo sa iyang katog. Asaylo ako ninyo. Pero nagsunod lang ko sa abiso ni Senyor Emil. Nga kadaanin ako. Susiyon ko yun. Kung ba ka mo ilaing kauban din Gihatdan mo na mo og dugang kinahanglan din Sugo ni Senyor Emil. Ipasod, Floro. Ipasahod ninyo ang tanang mong natungda! Oh. Kumana. Makalakaw na ka mo, Floro. Ilubog na karon si Capo Barsino, ang pangu sa batalyong Alcatara. Wa ko'y labot, Floro. Wa mi labot ni Barsino, Floro. Bukad ng ilong mo murag kampana. Usa! Doon na sila. Hinay lang. Itingalig matandog ang imong duha ka samad. Wa gyud makamatngon si Floro. Nga duha mong naglukob sa habol. Nagtuusab ko nga pagbiya ni Floro dinispultahan. Wa na nimo lukobi sa habol ang atong bisita. Inday Susan. Hey! Naglukob di ay gihapon mo sa usa ka habol. Hesus Kristo. Maigong ka ni Bruja Yaya Adela! Unsay gusto nimong sudan, Inday Susan? Dragon! Tubig. Salamat. Dili ko malimot ninyong duha. Labi ka na yun. Susan. Unsaon makamuna ako sa pagpasalamat. Labi ka na yun. Magahimo na ko sa paglakaw. Gusto na kong pauli. Yaya, Gano, Day Susan? dinay ka na palihog. O kung may moabot, pangitag paaging mahibaw dayon ko. Ha? Kay asa man di ay mong duha? Uban ako. Sultihan ka kung nga nung dili ka pamahimo magkapauli. Palihog. Aga kunan kapag yun kumulakaw ka. Mao nga dili ka pa makaabanti og lakaw. Dire, lingkod kaya akong tan-aw ng imong samat. Hilingon ako ang imong samat. Oh, paselo ah.
Dili ka pa kyud mahimo. Dili pa ta ka tugtang mo biya dinhi. Gawas nga labas pa kayong imong mga samad. Bisan maglakaw ka lang pero mugamit ka og kusog sa imong kalawasan. Busa humo kaayong mudugo ang imong duha ka samad. Ug delikado kaayo nga mahutdan kag dugo. Nakasabot kaayo ko. Nga gusto ka na mo pauli. Pero gikasubo ko. Dili ka pa makalakaw. Magkasapot ka sa tingali nako. Gipaninguha na ako nga maluwas ka. Inya karon nga luwas ka na. O dili pa yun hingpit nga luwas ka. Kay tandugunon ka pa man. Mao nga dili ko makatugot nga mobalik ka sa kadelikado sa imong kayumtang. Doktora ka tingali? Oh, Wala ko'y katarungan kung supakon ka. salamat. Kinsay mo nga? Rodrigo. Rodrigo. Ang imong angga, Rodi. Rudy. Imong apelyido? Gordones. Gordones? Gordones. Dili pag-uparan ako ang Gordones. Marag na bati na nako ang apelyidong Gordones. Susan? Susan. Mahimong may bawaan unsa imong apelyido? Alcatare. Alcatare. Ngano gitutukan ko ni magmaayo? Ngano, Rudy? Rudy? Kinsay ngan sa imong amahan? Emiliano? Emil ang sagad nga itawag nila nga to sa akong amahan. May parog ka. Asa ka man? Maglakaw-lakaw. Aga konta ka. Ayaw. Ayaw lang paliho. Gusto na akong maanad ang akong lawas. Aron. Makabiya din ko din eh. Paghinay! Og dili interesado sila si Susan nga mo anhi aron mutambong sa lubong ni Varsin. Pero dili na ito mapugo si Susan, Floro. Oh, Sawa, maor ba ng tanan? abot kon daginat ka magpaminaw. Sa ato pa may ibalita ka pang lain. May nabati kong tingog sa laki. Tingog sa laki. Ambot naghakon siya ako balang itong pandungog. Pero nadungog na ako nga may tingog sa laki nga. Wa na si Barsino, Floro. Ug nahibaon sa tanan nga way laing simusunod pagkakapos sa atong batalyon. Dili ko gusto nga makabati pa nimong muingon. Mas ako lang pandungog. Nga sa ato pa. Way siguro, way klaro. Dispensa. Nanay daghang mga nangabot aron mutambong sa lubong sa labing maisog nga kapo sa batalyon Alcatare. Ato ka sila. Ug ginang mosunod lang ko nimo. O, Senyor Emil. Pero dili na to ibaliwa ang matod mo sa imong pandungog, Floro. May importansya gyapon kini, Floro. Gusto ko nga doon ako'y ikasulti-sulti, Inko Vicencio. Dana, gusto kayang dapit ng imong gani. Dali. Ningkod, Anton. Ugma, ikaduha ng adlaw, nawa na lato ikauban si Rodrigo. Sana sa ko abot sa kayutan sa Gordones, Anton. Kana agad pirming akong mabati nga istorya. Ugay lang ipangutan. Samtang wa ko pa makita si Rodrigo, ug wa gibalita bahin niya. Magdugang og laing kapalaka ang matag oras na moabot og mulabay. Mangutana na sab ko nimo. Ingnon taka,
Dakong buhay, si Rodrigo. Mulabay na ang laing adlaw sa atong pagpaabot ug moabot pagud ang laing mga adlaw sa atong pagpaabot. Unsa may imong ikasulti kung moabot ug mulabay ang mga tinuig nga atong pagpaabot. Pero wa gi Rodrigo nga mabalik. O bisa notisya na lang bahay niya. Wa tay Maura na ako ikasulti niyo, Anton. Ako tiguang niko. Bisag mag-unsa pa ko, hapit na nako tanduon ng akong kamatayon, pero dako ko pagto, nas dili pa na muabot nako, mubalik yun din ni Rodrigo. Dakong buhi, Anton. Kay mangutana kag ngano. Tungod kay, una pagkato niyang matod pa niya, unang tikang sa panimalos. Si Barsino pa ang iyang napanimaslan o wa pa ang labing punuan sa Alcatare nga mao sa Emil. Inko Vicencio. Nahinanok naman di ay si Rodi, day Susan. O yaya. Ugma di ay mosayo kag ato sa mansyon. Aron magkuha kag tambal sa akong kwarto. Usang tambala day. Ako karong isuwat ug may imong pangitaon ugma dito sa mansyon. Imo siyang gitutukan. Nganong imo siyang gitutukan? Wa yaya. Tugnaw kayo ang gabi eh. Kinahalabulan siya. Ngano? Ngano, yaya? Mihatag ka og dili sagad nga pagtagad. Nga sukat. Karon pa gyud ako makita, day Susan. Ambot. Amot nga nung ingon man ang klase sa kaluoy ang akong gipati niya. Tara, mga tuog na tayaya. Ngano ka, day Susan? Waoy. Wa sila kapat ko. Pero patugtog lang ko. Bisan ako. Nakamat kong sa tagsaon ka ipakita niya pagatiman ako. Anak siya sa mortal na mong kaaway. Senyor Emil, si Adela gid ang miabot din sa mansyon. Nag-unsa man siya din eh. Nganong iya manggibiyaan si Susan dito. Unsa imo napanidan ni Adela? Nagkuha siya mga tambal sa kwarto ni Susan. Kadudahan kayo mga lihok ug tinanawan ni Adela. Kung si pot mo ipasabot, Floro. May gitaguan yun. Aron dili ka mahibaw, Senyor Emil. May gitaguan sila si Susan ug Adela dito sa Bay Pahawayan. Tinuod ko na nga akong nadungog dito. May gitaguan sila si Susan ug Adela dito sa Bay Pahawayan. Tinuod ko na nga akong nadungog dito. Nga may laki silang gitaguan sa Bay Pahawayan. Floro, Ako ang isugyot. unsay imong sugyot? Magbutang ka ang mga tao nga manii dito sa Bay Pahawayan. Usara ka tawo ang ibutang dito, Floro. Kung daghan humok mahibaw nila ni Susan, kana kung tinuod man gani. Nga may gitaguan sila si Susan. Oh. Adela, Mayong buntag, Senyor Emil. ganiha ka na diya? Mao pa gyud ang akong pag-abot, Senyor. Ug nganong ni akaman? Nagkuha kog mga tambal, Senyor Emil. Gisugo ko ni Inday Susan. Para sa unsa ka ng mga tambala? Para hilanat, para sakit sa tiyan, para sa mga samad, ug uban pa nga maugyoy kinahanglanon dayon sa mga sagad nga mga sakit-sakit. Mao ba? Wa ko makapananghid nimo ganina kay nakita ko nga do naman kay giatiman, Senyor. Pasaylo ako.
Balik din dito, kay way kauban si O, Susan. Senyor Emil, arin ako. Lakaw! Senyor Emil, Pero padad, igihapon dito og usa lang katao nga mo'y maniin nila ni Susan o Gadila Floro. Niya ang tanan nga mga tambal nga imong gipakuha nako dito sa mansyon. Salamat, Yaya. Magkatabang ni aron mamaayo og dali ang duha ka samad ni Rodrigo. Susan, Nga no? nagpakaaron ingnon ko nga wa ko makabati nila ni Senyor Emil ug ni Floro. Nga naman. Gipanit di ay ko ni Floro. Misumbong siya ni Senyor Emil. Nadungog yun ako nga duna ko no tay laing kauban dinhi ug magbutang sila og tao nga hilo maniit na duha. Dili lang kay ako ray magmatunday, Susan. Labi na gyud ka. Og ang atong bisita. Dublihon na to ang atong pag-amping. Labi ka na. Ang tinuod. Gibati na sab ko kadlok. Simba ko mahibawan ta. Simba ko masakpan ta. Nga doon tay kitaguan din Maayo ka man, kay alkatari ka man. Pero ako in taon, usaon ka. Paminaw, Yaya. Pabiyaan na ka ng atong bisita. Gusto na siyang mubiya. Aron wa na kita'y kabalakan, ug wa na kita'y kahadlukan. Wa kita'y angay kabalakan. Wa kita'y angay kahadlukan kay iko lang natong giluwas. Ang angay luwasonon, Yaya. Amping. Amping ragyod mo'y angay na buhaton. Sayo na nato mahibawan. Kung dunay maniit dinhi, kay nahibawan nato nga may maniit yun dinhi. Yaya, Adela, palihog lang. Ayaw pag-apura nga mo biya na siya nato dinhi. Nagkinahanglan pa siyag atiman aron mo balik ang kalagsik sa iyang lawas. Kung maulian na siya, musugot ako nga mo biya siya dinhi. Ayaw una. Na nakaisulti, Yaya? Nagkaanam ka o kausab, Susan. Ang imong linihukan, ang imong sinultihan, o ang imong panagway. Kung maghisgot ka sa ngan ni Rodrigo, makita ko ang tagsaong sinseridad sa imong isulti. Makita ko ang kamatinud-anon sa imong mga tingog. Ang imong mga mata hapit na musulti sa tingog kung unsay naagaron sa imong dugan. Naloilang ko niya. Bisan kinsa ninyo. Yaya, nahibaw na ko. Kung unsa ko kung maunay maluoy. Mituo ko, anak. Apan ang lisod na kong tuhuan, maukining bag-o ko karon nagkita nimo. Sukad lang nato tabangi ka na si Rodrigo. Ari na ko, Yaya. Nahibaw kong muhilag ka kung mubiya na nato si Rodrigo. Kahilang ko namang gani ko ron. Daan pa yun ko. Daan pa yun ko. Dili unta na ko baldahon ang imong hinugtog. Oh. Pero, kinala mo tumal ka ining tambal nga akong da. Makaduol ba ko nimo? Palihog. Mao ni mong tumaron, Rudy. Kini siya para sa antititanos. Ya, kinisat siya aron dali lang maayo ang imong mga samad. Ug kini siya para sa imong dugo. Kini para sa hilanat. O kini bitamina. Dungano na nakog tumar? Tukan ka?
Ay may unahon ako ini. Kining antitetanos. Kining para sa mga samad. Kining para sa dugo. Kining para sa ilanat o kining nganong mituto ka na ko maayo. Unsa kito yung imong pangutana? Oo. Tambal lang tanan. Wa ka di maminaw. Ha? Unsay unahon akong tumara? Bisay unsay imong itanom dinhi, mabuhi man. Unsa ganito? Wa man kasi mong kaugalingon. Nakalain ako. Bitaw? Nga unsa? Ay, tumarnas imong tambal, uy. Susan. Unsa ra di? Nakaisulti? Sulti dayon. Unsa man? Labing siguro mo ingon kagid nako nga usa ko ka ingrato. Dili, Rodi. Labing siguro mo ingon kagid nga wa ko'y utang pot. Ug baga ko naw. Dili, Rodi. Dili ug dili gid, Rodi. Sulti na. Pasaylo ako ha, Susan. Susan. Ginawa ko. Baga ako nakita. Ipalitaan kitang duha, Susan. Isa na dia, Adela. Sakit. Adela, isa na dia. Bakit ada siya? Adela, Unsay imong toyo? sakop ko sa batalyong Alcatare. Nahibaw ko. Kaniyot. Adinawa og maayo ang palibot. Basin pag may makita ka. Kung wa kay makita dinhi, gawas nato. O bananta ka ngadto sa unahan aron may makita ka gyud. Wa dito si Susan sa bahay. Wa sab din eh. Hain man siya. Atong pangitaon. O kung ato na siya makitaan, pangutan-on nato kung hain siya. Puro kinta. Paniid gud mo, kutob sa inyong mahimo. Aw, padungagi pa ninyo og parihas nimo nga maniid dinhi. Kana pay may mga kauban mi dinhi si Susan. Hain malagi si Susan. Naglakaw-lakaw, nagsuroy-suroy, kay gikan pa siya pagkabata, kaugalingon na niya kining dapita. Kadiyot, laniid ka man kaha dinhi. Nganong nagpakita ka ba nako? Kinsa nang imong ikasulti, Yaya? Kisay nagsugot nimo, ha? Nga panid-an mi? Gipabantayan mo ni Senyor Emil. Wa mi magkinahalan nga bantayan mi dinhi. Ug inang akong amahan. Nga wa mi magkinahalag mo bantay namo dinhi. Usa pa may imong ipaabot. Lakaw na. Ari na lang ko, Susan. Hain si Rudy. Tuwa sa bay. Ori ka na ikasulti ko, Senyor Emil. Bisan duda. Wa yun ko magduda nga may laing kauban sila si Susan o Gadila. Kaya napakita ka man, Lucrecio. Apan wa yun ko'y namatiktan bisan gamay na lang. Nga magduda ko nga may laing silang kauban. Hilom! Lakaw na, Lucrecio. Oh, Senyor Emil. Di kasaligan si Lucrecio, Senyor Emil. Dan ikaw na mismo mulihok, Floro. Lihok ko gimong kaugalingong paniid. Paniid sila si Susan o Gadila. Hatagan ta kag katungod sa pagbuhat na. Salamat, Senyor Emil. Nga dinhi ay. Akong basahon para nimo ha. Diya lang ka.
Higda lang diha kay basahon na nako. Paminaw ha. Faith. Pagsalig. Kung doon na kay pagsalig, bisan kamatayon pa, dili gyud mo daog. Ang faith, puno sa panalangin, full of blessings. Ang faith lights us through the dark. Mao'y suka o iwag sa kangit-ngit. Naminaw ka? Naminawan. Love. Gugmang. Ganahan ka og love kay basahan ta ka? Lain-laing definition about sa love. Gusto ka? Basahon ako? Sige ko na. Maminaw ko. Love. Gugma. Yeah! Gugma. Niya din hiyo. Paminaw ha. Love. It warms me. It charms me to mention but your name. Oh, to mention but her name di ay. Oh. Her name di ay. Dili di ay your name. It hits me. It beats me. And set me on flame. Kapihas ang gugmahasa. Kini. Kini may nidot oh. Paminaw gina. Love did his reason blind. Ganahan ka to? Wa. Ha? Nga naman. Wa ko'y gugma. Pati at ay ni mo, uy. Nakatawag na taon siya. Rudy. Nayapag naman tingali ko na. Uy, Rudy. Nayapak na gid ko. Nayapak na gid ko. Nayapak na gid ko. Yaya. Dali. Ari ka diri kay ang kapati ko niya siya. Dali. Nagatuog siya. Tungod sa mga tambal niyang gitong Mariaya. Nahibaw ko. Dali. Ganina ra kong nagsulong nimo nga nag-apong ni Rudy ug nagpaklaro ka ra gyud sa imong mga lihok. Yaya. Lahi kugma ka na, Susan. Lahi kugma ka na, Susan. Lahi kugma ka na. Pero nga umiilak ko, Yaya. Tungod tingali kay anugon kaayo ang maong kugma. Tungod ani. Nakita na ko ni siya Carsones nga gisabog sa sud. Basaha. Gordones di ay ang iyang apelyido. Gordones bitaw. Sayo ang imong aman og mga og pangtalan niya. Kun unsa kamong Alcatari o Gordones. Oh. Di ka man lagi sa siyang buntag. Wa ko laing tuyo, Papa Emil. Unsa man kana? Mangutahan na lang ko. Unsa ang pamilya Alcatare o pamilya Gordones?
mortal nga kaaway. Gusto kag klaro? Mortal nga kaaway ang pamilya Alcatari ug pamilya Gordones. Ang rason, ang hinungdan, ang naingdan kung ano, tungod kay ang nagpatay sa akong maguwang na maoy matuod mong amahan. Mao ang pamilya Gordones. Dali. Lingkod diri kasirhan nato kinipultahan. Dali. Okay. Lingkod. Ni ay panyo. Pahirin ang imong mga luha. Kung kapugnan nimo nga dili ikaw na muhilak, mas labing maayo aron matarong ang atong istorya. Kay istoryahan kayud nako sa tanang kamatuoran sa gitan-ugang tinakuan nga gilabay-labayan na sa daghan kayong mga tuig. Dunay nakasulti nimo? Dunay nakatudlo nimo aron kadto mo'y imong ipangutana nga rin ako? Bahin sa Gordones o Alcatari? Tingali suhito sab siya kung unsay mga milabay mga hitabo sa Alcatari. Pero di na mistil nga pugun ta ka sa pagpatugan kung kinsay nagsulti nimo aron mangutana ka nako bahin sa Gordones o Alcatari tungod kay mitangkod na sab ang panahon aron mahibaw ka na Susan. Mausab kini ang gihuwat kong panahon aron kasultihan ka na gyud nako. Pero naunhan lang ko nimo. Maminaw ko nimo, Papa Emil. Tulo ka pa kabuan gikan si imong pagkahimugso. Kusog kayo ang uwan nitong higayon na. Diha ko uban si imong amahan o ginahan sud sa sakyanan. Pauli na kita ni atong higayon na dinhi sa mansyon. Dihang kalit nga gipahunong si imong amahan ang sakyanan kay may mga armadong tao nga mo'y may pahunong sa atong gisakyan. Mga sakop sa pamilya Gordones ang miatang nato. Migawas dayon ko og giatubang ko ang amahan sa pamilya Gordones nga mao si Constancio. Mihangyo ko nga paay giunta og dili sila mag-ali sa daan apan kalit lang mipaka ang akong bagol-bagol kay gibunalan og nahagsa ako sa yuta. Nalipong ko. Apan nakita gyud nako nga dali nga migawas ang imong amahan arong tabangan ko pero gipugnan siya. Og naklaro ko yun, nagitabangan ang imong amahan, gibunal-bunalan, maong dali-dali sab nga migawas ang imong inahan, gikan sa saksyanan, apan wa siya ay nahimo, gitabangan og kupot ang imong inahan samtang Constancio, nanigawak og nagkatawa nga nagtanaw. Inanay nga mibalik ang gusto kong panimod itong higayon na Susan. Mikamang ko sa imong nahimutangan, diha ka sa lingkuranan sa kinan sa luyo. Ikuha ko ikaw. Uwa sila kalibutan nga nadako na ikaw palayo sa kinan. Mitago tas kabugangan og nakita ko yun kagipahimuslan ni Constancio Gordones ang imong inahan. Mga langit! Yatong higayon na ang dili sila makabati. Ipugnan ko sa akong padang imong hilak aron dili mo gawas sa imong baba. Humanog bahimos ni Constancio Gordones sa imong inahan. Nagkatawa kini nagtanaw nga gibanos-banusan ug pahimusan imong inahan. Primero mabati pa ang hilak sa imong inahan. Antod nga inanay ug inanay nga nahilom. Munalay mabati ang tingog sa demonyong Constancio nga moingon, "Kana! Sige pa! Sige pa! Samtang nagkapagaw ang sagit pakiluoy sa imong amahan! Nakita na ko! Nga na maglihok ang imong inahan para gisigihan gyapon pahimos!" Ug pagkahuman, gipatay ni Constancio
ang imong amahan. Kanabang pagpatay nga murag nagpatay bitin. Nagtuo tingali ka nga mga bala ang gigamit ni Constancio. Pero dili mga bala, gibunal-bunalan ni Constancio og tubo ang imong amahan. Hangtod nga wa na tingog nga babati, hangtod nga bisan wa na kini maglihok kay patay na apan gisigihan gyapon kini bunal-bunal ni Constancio. Unya gisunod ang imong inahan. Gipusilog kadaghan ni Constancio Gordones. Gipusilog makadaghan. Taon-taon na. Diya pa sa lamihinom-dum nako. Pero abi nimo, wa, kunila pangita. Murag nahibaw si Constancio nga nagtanaw ko nila kay mato pa ni Constancio. Dili ko nuko ang impatyon aron ako mo ay musulti, aron ako mo ay musaysay kay buhing saksi kung unsa siya kabangis kung mabatay o kaaway. Pero dili kaaway ang imong amahan. Buta na nga akong maguwang nga mao'y imong amahan. Sabi na hinungdan. Nganong ingaman ni ato si Constancio Gordones kapangis nga may pasipasa akong mga gini. Wa lang mo tugot ang imong amahan nga ibaligya ang kayutaan sa mga alkatare dinis Faruna. Ug tungod kay dili ka balibaran sa Constancio. Ay tungod lang ni ato. Ingon na ni ato ang gibuhat sa imong mga ginikanan. Ug abi ba ni mo Susan? Di ato ang higayon na. Di lagi ko makamatngon nga. Oh, Diyos mio, kung may nundom na ganay ko, ani dili yun ako kapungan. Papa Emil. Nagatuong na dahil taon ka sa akong mga bugton nga nagtibi. Huwag sumod na tumi kayo na. Ako na ang nagpadako ni mo. Pinangga ko kayo ikaw. Mahal ko kayo ikaw, Susan. Hangtod nga bidako na ka. Hangtod karon ka na mo hinungdan nga ako na higituan mong amahan. Sugod sa niya to. Dili na matapos ang akong kasidag o pagdumot sa pamilya Gordones. Buhi pa pa kini si Constancio. Patay na. Lugay ng patay. 10 anyos ka pa nga gipatay ni Barcino si Constancio Gordones. Pasaylo ako kay hilom kong nahibaw nga dako kay kang supak sa pugos nga paagi apan usa kadto sa mga bugat kay hinungdan nga patagan ko siyang gusto sa Barcino nga ikaw mamahimo niyang asawa tungod kay siya ang may patay sa demonyong Constancio. Mao ka na sugilan ng Susan. Mao ka na ang tinuod. Dili mo ako hamahan. Ang akong maguwang sa Severino Alcatari mo imong amahan. Kung pa siya pa dyan ni Constancio karon nga karon gyud ang panahon na dako pagi siyang buhi. Dako pa untang buhi ang akong maguwang pero bisan tuod patay na ang nagpatay sa imong amahan apan magpabiling kining akong kapungot ug way kinatumyan kong pagdumot ug kasilag sa mga Gordones tungod kay doon na pa'y mga Gordones. Doon na pa'y mga buhi nga Gordones. Dili ko mahimutang, dili ko magmalinaon sa tang doon na pa'y buhing dugo. Si Constancio Gordones, nga niya pa sa kalibutan, Susan. Panumpa ka na nako nga samtang buhi pa ko, samtang buhi pa ko, samtang buhi pa ko. Kutob sa mahibawaan na kong dugo siya sa Gordones. Mamatay yun! Ilabi na! Nga siguro yun ko, nga buhi pa ang bugtong niyang anak, nga si Rodrigo! Dagan kay salamat, Papa Emil. Salamat sa kasayuran. Midako ka na, Susan. Husto ka na si mong edad. Nagplano na gyud ko nga sultihan ka. Pero sa ako nang nasulti nimo, naunhan lang ko. Nang nagsulti nimo aron mangutana ka anak nako nga gipasalamatan ko gyud siya. By the way, Feliz ka ba dito sa imong bay pahuwayan, iha? Tungod di ako nahibawan.
naghuot ang akong dugan. Gusto kong muhilak. Gusto ko mo siyakit. Pero nag-anam ko kaunlot. Anam-anam kong lumos. Pero gusto na ako dito, Papa Emil. Ikaw ang mahibaw. Ikaw ang mahibaw. Unsa man ipahatod ka na ko? Ayaw. Ako na lang. Okay. Ayo-ayo dito iya. Pag-amping, ha? Bisan tuod ni akitas kayutaan sa Alcataria pan tungod kay ang mga dugo sa Gordones traidor ug maayong mangitag paagi aron maalaot yud ang Alcatare. Kinsa nahibaw na to din eh. Nga doon ang dugo sa Gordones nga nagtikaw-tikaw tipon sa Alcatare. Hinahinay ka mang miduko, Susan. May lahom kang giunaw na. May nailan ka ba nga dugo sa Familia Gordones? Huwag man ka matingog. Nagpasabot ba ka na nga may nailan kang Gordones? Papa Emil. Oh? Masabot? Nga naa kay nahibawan o kailang nga Gordones. Kinsa man siya o kain siya. Papa Emil. Tuganay ko, kain siya. O kinsa siya. Kundo na ko'y mahibawan nga usas siya ka Gordones. Kundo na ko'y mailhan nga usa ka Gordones. Sultihig ko, Susan. Arin ako, Papa Emil. Ganiha karaba diha sa kong luyo, Floro. Tawag-tawag na, Senior Emil. Nahibaw na si Susan. Masaylo ako, Senior Emil. Unsay imong sa nga nangayo ka magpasaylo, Floro. Baka ka ang imong giasoy nga to ni Susan. Unsa may mahitabo unya o unsa may buhato ni Susan kung itugan ako ang tinuod nga niya nga ako mismo mao'y mipatay sa kaugalingon kong magawa nga mao'y iyang amahan ug ako sab gihapon ang milugos sa iyang inahan unya akong gipatabangan ninyong pahimos ug pagkahuman ako sang gipatay. Susan. Susan. Sakay. Onya. Susan. Mga demonyo! Mga sakop sa mga demonyo! Sakop ni Lucifer! Susan. Hain siya! Hain ang kaliwat ng demonyo! Hain siya! Kinsa? Isu Kristo! Wagil ko magdahom! Wagil ko magdahom! Wag ko magdahom! Hain siya! Kinsa man lagi. May lahi pa ba kita kauban din eh? Oh, nasa kwarto. Susan! Oh, nausa ka man yung tao, no eh. Mamatay siya na ko! Oh, Susan! Ayaw ko pong laya! Susan! Jesu Cristo! Si Rudy ang iyang tuyo. Nagbitbit
Usaha mo ka na. Mitumar ka na si mong tambal, Rudy. Kaganin na ra. Anong nagbitbit kag armas? Magkamao ka day mo gamit, ana? Para defensa ni dinhi. Para sa mga daotang tao. Magapatay na kinabuhi. Para ra ni sa mga daotang tao. Nadlo ka? Asa ka man? Muagi unta ko. Pagi ako palihog. Mitumar ka na sa imong tambal? Kuan, mikaon na ka? Muagi ko palihog. Dagang salamat. Mikaon ka na? Mikaon ka na ba? Nakalitan ko kaganina sa akong nakita niya. Siya mao'y nagluto o pamahaw. Ha? Huwag ko makasabot sa akong kibati. Nga nakita na ako siya nag-andam og lutuunon. Inay ako siyang badlungon. Nainteres na hinuon ko niya nagtanaw. Diha pa siya makamatngon nga naglili ko niya. Humanyag andam sa mga basiyo sa lamisa. Unya, nangutana, kung nagmata na ba kuno ka, kay andamon niya ang lamisa. Ako siyang gisultihan nga milagaw kag sayo. Wala siya'y tingog nga mibalik og sud sa kwarto. Sa ato pa? Uwa ba na siya mukhaon? Wa! Ha? Murag gihuwat ka niya. Yan ang magkutuwat man kuno siya nako. Kahilas ra niya? Sabi lapot niya nako? Oh, kuan. Susan, kumusta ang imong lakaw? Nagkasulti ba mo si Senyor Emil? Ha? Nagkasulti. Unya, unsa may resulta? Usay imong nasayran. Mga demonyo ang goodness. Sakop sila ni Satanas. Mga wa sila'y kasing-kasing. Oh, nganong midali kag talikod? Andam na lamisa, Susan. Gigutom ka na tingali. Kay sayo ka mang milakaw. Susan, nagigsulti ni mo si Rudy. Ato ba nga? Sagdi na lang. Dili maayong maghuwat ang grasya sa lamisa. Sige. Napuling ko. Oo. Mukhaon ako. Mibalik na siya sa kusina. Mga demonyo. Oh, Susan. Mga demonyo. Dugo siya sa demonyo, Yaya. Di ang tubig nga mainom. Nganong wa pa kamukaon? Ikaw. Yan ang nagbarog ka pa man. Una lang mo si Adila. Apungan ko kamong duha. Sugualan ko ninyo kung unsa inyong isugo samtang magkaon mo. Hipusan na lang ng ibabaw sa lamisa, Yaya. Way tao mo kaon. Oh, sige. Mga unta. Lingkod. Magkuha ko basiyo. Lingkod lang diha. Ako lay kuha. Ako na lay kuha. Lingkod ba? Lingkod na lang, Rudy. Kaunog bayo, ha? Mutumar karbag mga tambal. Paninghuag malagsik ka na. Musugot ka na, nga mubiya na ko din. Mag-agad ka kung muingon ko, makabiya na ka din. Unsa naman taong ko ani? Doon na si problema, Adila. Wako'y problema! Nga naman ko'y problema ko? Magkatabang ka? Magkatabang ka ba lagi? Huwag man ka masulti.
Basin pa makatabang ko. Unsa man mo problema? Wa mo'y labot! Kaon og tiwas, Rode. Kaon og tiwas. Mutumar ka para ba og tambal? Kaon na. Asa man ka, Rode? Di na ko. Ipisan ti kagdaan og tubig, Susan. Imo sab, Adila. Unsa? Siya gyud ang limpios lamisa. Di sab siya mosugot nga ako'y manghugas. Siya say nang hugas sa mga plato. Pasag di siya, Yaya. Kausap na uwaw, no? Wa sab si utang kabubuton kung dili siya mulihok-lihok din, he. Kuwang pa ganina. Kaya kung wa pata, namatay na ng dugo sa demonyo. Wa pa di ko ni mo to baga. Unsay istorya ni Senyor Emil nga imong gipangutana bahin ninyo mga alkatari ug sa mga gurdones. Ang amahan anak niya. Mao'y nagpatay sa akong amahan. Oo. Gilugos sa iyang amahan. Akong inahan. Pagkaman. Gipapuli-pulihan. Ang pagkamanan. Gipatay. Maluloy ang langit. Susan. Dadan yung mga tambal nga to niya. Ipasubad ni niya. Susan, kung ikaw lang mo daan yung mga tambal nga to ni Rudy. Kaysa man siya akong salbihan. O sa may labot ako niya. Lagaw na! Oh, Susan. Arin ako. Mamatay pa unta siya. Mamatay pa unta siya. Anak siyas nagpatay sa akong amahan. Anak siya sa tao nga nagpatay sa akong amahan. Anak siya sa tao nga nagpatay sa akong amahan. Anak siya sa tao nga nagpatay sa akong amahan. Anak siya sa tao nga nagpatay sa akong amahan. Anak siya sa tao nga nagpatay sa akong amahan. Rudy, gituyo ni mo buak ang baso. Ngano nagkadugo man ang imong kamot? Yaya! Pagkuha dito tambalan eh. Dali, palihog. Oh, Susan. Ngano nasamad man imong kamot? Ha? Mitangon na ang dugo sa imong kamot. Yaya! Hay na yan tumarunon. Diara, Susan. Magbutang kong tubig sa baso, Susan. Ayaw pa panghilabot, Yaya. Ako ra. Ambin na lang mga tambal palihog. Ayaw lagi pa panghilabot, Yaya. Aw. Diara ko diri, Susan, oy. Si Rudy nang imong gikaatuban. Sayop-sayop lang noon ko. Samok manggod kayo mo? Maunay asoy ni Senyor Emil. Angay kong tawag ko og mga demonyo ang mga dugo sa Cordones. O kay Cordones siya. Demonyo sa siya. Kinsa, Susan? Si Rodikot! Susan, may gamay lang kong isulti nimo. Palihog, hatagi kong higayon. Paminaw aning gamay kaayong isulti ko diha. Dili man tingali ko angayan nga mo patay og tao. Apa ni
Hikayo na. Mupatay gyud kog tao. Patyon ko gid siya. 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 Basi ginanoon ni mo siya mapatay. Nangandam na rabato kay mulakaw na. Ha? Usa man? Si doktor? Magbuot-buot man siya? Ay. Tinuod kini ay mulakaw ka. Anam-anam na mibalik ang kusog sa kong kalawasan. Mupauli na ko, Susan. Dili pa. Kinahanglan makapauli na ko. Dili ka pa magapauli. Pero nga naman, Tungod kay dili ka pa magapauli. kinsay nagbuot? Ako! Nakadungog na ko nimong muingon kang wa milabot nimo. Ngano magsigi ka magpugong kung mulakaw ko? Tungod kay ako'y magbuot. Ako'y magbuot kung kanus ka mulakaw. Ako'y magbuot kung kanus ka mo pauli. Tungod kay ako'y magbuot. Tungod kay ako'y labing nahibaw kung unsa na imong kahimtang. Tungod kay doktor ko. Kargo ni konsensya nako. Kung unsa may mahitabo nimo sa imuhang paglakaw. Simba ko. Mamatay ka unya sa dan. Kung Da! Ang batay! Ang bat! Ngano padamas ko niya? Ngano magpadaman ko sa iyang hawid? Ngano magpadamas ko sa iyang pagpugong? Unsa naman ito yung nahitabo na ako? Unsa naman ito yung nahitabo na ako? Puko siya sa mortal nga kaaway sa mga kordones. Usbara ka to, Yaya. Nahigugma ka na lagi. Nahigugma ka na ni Rudy. Nahigugma ka sa anak sa mortal nga kaaway sa inyong pamilya. Yaya. Husto ko, Susan. Husto ko. Dili ba? Ayaw ka uwaw na ako. Kinsaragot ko. Katabang na ito ninyo. Maula ayaw ka uwaw. Ang kuna sa akong atubangan nga nahigugma ka ni Rudy. Bisan tando lang! Bisan tando lang! Tando ako! Aron makumpleto ng bation ko! Daan pagyud ko. Giklaro lang yun nako. Kaysa una, murag wa to'y klaro. Pero karon, klaro na yun ang tanan. Pero anugon kaayo, Susan. Gusto na gani kong muhilag. Kay gianugnan ko sa imong gibating gugmang adto ni Rudy. Unsa man kahay resulta anang gugmaha. Ha? Usbar ka to, Floro? Midangoy ngoy ug maayo si Susan. Ang akong naabtan nga sulti na dila. Mao kini. Unsa makiresulta anang gugma? Oh. Unsa mo kay pasabot si mo na bati, Floro? Nakaingon ko. Nga husto ang una tong gipaniid. May gitaguan sila si Adela ug Susan sa iyang bahay pahawayan. Doon na gyud, Senyor Emil. Doon na sila gitaguan. Floro. Mituo ka ba na ako, Senyor Emil? Kano sa kamo balik ang panidan sila si Susan? Pataod-taoran ko una. Itugyan ako nimo kanang bahina. Kung tinuod kini imong duda, kung makita na nimo nga tinuod ang imong Maunta ka na yung akong ipangutanan ni Senyor Emil. Kung sa akong buhaton, kung doon na sila laing kauban, nga ilang gitaguan, ilang gilimot. patya gyud. Kung babae, Patya. Aw samot na kung laki. samot ng patyon. Makiksabot ko pila kakauban. Aram mo tabag paniid. Arin ako.
Pero diligan mailhan sila si Susan o Adila kung may gitaguan man silang laing tao sa pahipawayan. Pero kinsa ka kinikunto naman? Yaya? Masay mo kilantaw sa unahan? Susan. Si Rudy? Oo. Hinay nagdagan. Saka sa bungtod-bungtod. Sa ato pa. Tinuod ko di ay nga may anam-anam nagbalik ang iyang kalagsik. Oo, Susan. Tinuod ko di ay nga anam-anam nang may balik ang iyang kusog. Naguol ka? Mailas sa tuno sa imong sinultihan nga naguol ka. Tungod kay dili na kapugngan, gikan karon, dili lang hibawan, nga usa ka adlaw ana, mawagtangan ka nagkatungod, isip usa ka doktor nga magbuot, nga dili pa siya makabiya dinhi, kumulagsit naman unya siya, Susan. May pagwan ako siya tabangi. May pagwan ako siya tambali. Mamatay! Unta to? Kaysa mahigugmak ko niya nga dugo og demonyo. Lagsik na siya, Yaya. Oh, bisan karon day adlaw makahimo na siya sa pagpiya dinhi. Gusto ka na di ay nga mobiya na siya? Palayasan na siya dinhi. Ingnon ako nga, Rode, palayason ka na ni Susan. Ana, ingnon ako ana siya pagsulti, ha? Luis sabon aw na no? Oh, luoy gyud. Ingna na lang nga mahimo na siya makabiya dinhi. Nga Gugma. Daoy. Daoy. Ay. Kaluoy ba na akong maghuna-huna nilang duha, oy? Oh. Adila? Ako anda ay Rode. Miingon da ito si Susan nga. makabiya ka na, Yaya. Oh. Sige na palayo. Oo. Sige. Mahimo bang may bawaan unsa imong gisulti ni Adila? Tauro-turo tanim tumar ang mga tambal. Og mi alim na ang imong mga samad. Unsaon ka kanako sa pagpasalamat? Maligo ka na tingali. Ganda na ako ang banyo. Ha? Kaligo na. Kaligo na. Pero Human mo kaligo. Balik dayon din sa kwarto kita naon ako maayong imong mga samad. Ikaw na. daghang salamat. Naghagis na. Samay ako ikatabang ni Susan. Unsa man kaya ya? Oh, Upo ka man da. naibaw day ka nga nagpaminaw ko diri sa gawas. Nanglipyo ko diri day Susan. Pawa da. Mapahawa ko eh. Oh, mapahawa ko.
Sod palihog. Dool, palihog. Tarong ug atubang. Tarong ug atubang ba? Kay tan-awon kong imong mga samad. Maayo na ang imong mga samad. Bahala na rin sa imo itawag na ako. Tawag akong ingrato. Tawag akong salbahis kawa ko'y utang buot. Pero ikasulti ko na ginini mo. Ha? Unsay mo isulti? Gusto sab na ako ka na mabati gikan gyud nimo. Unsay ka na, Rudy? Pasaylo ako. Pero Unsa? bisan mag-unsa kapag pugong apan mo biya nagi ko din eh. Huwag mo hawit nimo. Gusto na sab na ako mulayas ka din, Basin unyag mapatay ko pa ikaw. Oh, Kaliwat o demonyo! Susan! Mga kaliwat o demonyo! Ngano kini Susan? Nagpakaroon ingnon ka? Huwag kay nasayran, ha? Unsay imo na ibaw? Mortal nga magkaaway ang among dugo! Ug ang inyong dugo! Pangandoy namo ang inyong kamatayon! Ang diyosab na mo tapunan! Wala tinuod! Mahal ko kay ikaw, Susan! Mahal ko sab ikaw, Rudy. Susan! Oh! Niadtong una ko palang ikaw ang makita. Susan! Susan! Rudy! Rudy! Susan! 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 Dito! Dito! Gusto na akong patiunan nga hinay mo akong butang din ibutang ko din Rudy. Gusto kong ikaw ay mutang-tang sa akong kisolob. Sige na, Rudy. Susan! Dali. Dali. Susan! Ihatag na ko diyan ni mo ang tanan. Ang akong kasing-kasing. Ang akong kalag. Ang akong lawas. Ang kuna ko. Paminaw! Sulti. Wa ko mahibaw nga no pa'y kasilag ang alkatari na mong mga kultunis. Kami magidunta ang angin masilag sa alkatari. Kung unsa may katarungan. Nga nang miingon ka nga kamo may angay masilag na mong alkatari. Ningay kayo na. Di man iusa. Gugma ang akong gipati diya ka ni mo, Rudy. Mahal, kaayo ka na ako. Waon ta ko'y kukma. Apan ni anak na ako karon tungod kay mahal ka kay nako, Susan. Susan. Di man ikinig maayo, Rudy. Ikaw pa gyud ang una. Ug ikaw ra gyud ang katapusan. Andam na ko. Mahal ko.
Susan. Ay, wala si Day Susan. Wala si Day Susan. Ay. Kapo sa'yo sa nila! Huwag maati yung baba! Dali ka sila! Kontrolahan yung mga tino! Malang pero... Siksik ko na ito talang suok. Sabay! Sige na! Rudy. Dili ko angayin nga mangandoy para naton duha. Unsa may angay pangandaw yun human ato. Wa na, Rudy. Ganiha, dili ka subahan ang kainit. Ganiha, bisan unsang butang dili makasanta sa gibati na duha. Pero karon nagtuo ka gyud nga may puli pa ang pagtumot og kasilag. Apan sultihan ta ka. Gipildi ang kasilag. Gipildi sab ang pagtumot. Gugma, Rudy. Gugma gyud ang nagpabilin sa akong dugaan. Nag-usang ako una o pagbati. Dili ka na ako kasilagan. Mura gihubad sa akong una-una ang mga pitik sa akong dugan, Susan. Anak ka lang. O bisan ingon kadako sa kalibutan ang akong pagdumot o kasilag sa alkatare, apan wa kay labot. Mas dako pa sa kalibutan ang akong kasilag o pagdumot ninyong Gordones. Pasaylo akong daan. Pero kinala magbayad ang alkatare kung unsa may ilang utang sa Gordones. Mas dakog tulupagon ang Gordones. Kuwang pa ang hitabo ni Barsino. Wa ko'y labot ni Barsino. Di putol ni Barsino ang liog sa akong aman. Kuwang pagkatukon ako'y magbuot. Ganong gibati man kung kaluoy nimo nga hulma ka man ikaayo sa mga panduay. Kung nahibaw ka pa lang, kung giunsa sa imong amahan ang akong mga ginikanan. Ikaw, naibaw ka ba? Unsa ang tinubdan sa alkatare? Ano? Giunsa man di sa akong amahan ang imo mga ginikanan? Sultihan ta ka sa tinuod karon dayon. Human ani. Palabihon ko pang ani ka ilubong sa yuta sa alkatare. Yan mi kabangon. Gibati ka kahadlo? Bisan pila pa kini nangabot karon nga mga sakop sa batalyong alkatare. Ha? Nangabot ng imong gisaligan. Nga mo imuluyong nako dinhi sa alkatare. Rudy! Rudy, ay pagkawas! Mamatay ka! Patyon ka nila, Rudy! Patyon ka nila! Please, Rudy! Rudy, ayaw! Ayaw! Ay, kasi ayaw nila. Ano ka mag-atang dinisod sa bintana aning kwarto? Huwag ka mo'y so dito! Lihok mo! Dunag nila yung kauban sila si... Tumot! Nalagpot ako, Armas! Dili ka makamahumugaw nito, Armas. Dalagpot lang sa kahoy nga gilabay ko sa imong kamot. Suhay ko gamit ka ng imong igihiwa. Magmahay ka! Yan may hatag ka na kong higayon! Mo! Parehas ni Barsino. Gihatagan ko gihapon siya higayon nga makapatay nako. Ikaw may patay ni Barsino! Paninguha mayo. Ako sab siyang giingnan. Nga siguro agi kong patay. Dili ko titaghang istorya. Ako kamot! Dili ko makabuhing kamot. Kung ini ang gibuhat nako ni Barsino. Lungay-lungay akong bukton. Ingunsab ni ana si Barsino. Ug ingunsab ini si Barsino.
Huwag din mo ikaluoy! Dili ka mahitsura sa imong amahan kung magpabilin silang buhi. Tungod kay mahibawaan ka nga miluwas kag mortal ninyong kaaway. Unsa may ako ikaturungan, oras gi mahibaw si Papa Emil. Mamatay gyapon. Pangita mo katarungan siya dila. Mukuyog ko nimo. Mukuyog ko nimo, Rudy. Oh. Rudy na dako. Niya na sila si Papa Emil. Gikasubo ko, Susan. Gikasubo ko. Magbawas ako si mong kaayo kung maabot ang panahon nga magkita at pag-usap. Rudy! Si Susan karon. Pagkatag mo. Katag! Huwag ka namin mahipaw nga miabot sila si Floro. Kalit kayo ang hitabo. Naunan sila. Pila sila kabok ng pipatay nilang Floro. Ubay-ubay sila. Ang nahitabo ni Floro, mausay nahitabo ni Barsino. Mamatud-an ako karon ko nagsulti ka bas tinuod, Susan. Dad-ana dire si Adila! Adila, unsa nahitabo din eh? Adila! Senyor Emil! Unsay nahitabo din eh? Kung usay gisulti ni Susan, bao ka na nahitabo din. Gikan nimo ang gusto kong mabati. Unsay nahitabo din eh? Ila ko gigapo, senyor. Gibaata nila ang akong baba. Unya, gigain ko anang punuan sa kay nito. Wala na ko makita ang sunod nga nahitabo. Pero, nagabati ko nga nagbinukbok ay. Pero, wa ko'y nabating mga buto. Mauro ka na ako ikasulti, senyor. Susan. Humanilag patay ni Floro. Mibiya sila. Abi na ko gilabtan mi si Adela, pero bisan hikap. Wa ko nila hikapa. O bibiya sila. Kung giun sa pagpatay si Barsino mausab kini si Floro. Nakakita ka ba kung kinsa nagpatay ni Floro? Masalo ako, Papa Emil. Wa ko makakita. Pableo! Romeo! Kinahalang butangan na kininig mga sakop sa batalyon, Alcatare! Oh, senyor! Susan, dili ko gusto nga mo istar pa mo din si Adila. Pamauli na mo sa mansyon. Oh, Papa Emil. Susan, Salamat mo makamusulti sa tinuod. nahibaw na ko. Sa mga kay mahitabo, kung mahibaw siya sa tinuod. Kung mutugan ko sa tinuod. Lakip ko, mamatay sab. Naglantaw ka sa dapit nga tua ang bay pahuwayan. Nahibaw kong kimingaw ka. Bisan ako, ningawon sab. Kay saksi ko, na dito ka mahigugma sa labing unang hikayon. Labing unang hikayon. Yaya. Ug mao say uway. May unaw katapusan nga gugma. Magkakita pa ka kami. Susan na. Dili na tingali, no? Yaya, no? Maura kini akong gingon kaninyo. Nganong magsige pa man kitag paabot sa sukataw nga wa na kay patay na. Hangtod karon. Muingon pa maghihapon ta nga buhi pa si Rodrigo.
Kinsa ninyong maingon karon? Nga buhi pagyapon si Rodrigo. Wa mo mutingog. Nagpasabot nga kitang tanan sa Gordones mituo nga patay na si Rodrigo. Kay pinaagi sa hinuusan natong pagtuo nga patay na si Rodrigo. Magmalinaw na gyud ang iyang kalag. Philip! Ha! May nahibilin pa ni ay. Nga bisan unsaon, lig-on gyud ang baruganan o gituhuan nga buhi pa nga kung igagaw nga si Rodrigo. Apan tahoron gyapon nato si Kapot Chufilo. Nga way kamatayong magtuo nga buhi pa si Rodrigo. Husto nga, Philip. O gipasalamatan ko ikaw tungod sa pagtahod mo sa kong pagtuo. Nga bisan kanusa, wa mamatay si Rodrigo. Apan kun mao'y pagtuo ninyong kinabagaan sa Gordones, og ako na lang usa ang magtuo, gani ko pang buhi si Rodrigo. Dan, mag-inusara kong magtuo, gani ko pang buhi si Rodrigo. Bisan si Anton, uyuan ni Rodrigo, may isulti ninyong tanan. Anton, Ang lig-on nga hinungdan, nganong mudawat nako sa sakit kayong kamaturan. Tungod kay hangtod karon, wa na gyud magpakita o wa na kita'y notisya ni Rodrigo. Sakit man dawaton. Apan ipahibaw na nako dinhi, nga mituon ako, nga patay na si Rodrigo. Ning adlaw, ilubong na nato si Rodrigo. Kaming tanan, nagkahiusan sa pagtuo nga patay na nga akong igagaw, Tiyo Anton. Karon kami tuo ka naman og midawat ng sakit nga kamatuoran. Usa na lang ang magpabiling mo ukay sa kalag sa mahal kong igagaw. Aron dili kini magmalinahon. Kini, si Kapo Chofilo. Husto na, Philip. Kaliyot lang. Tanawa na higmayo kung kinsa kanina kong kuyog. Ginoo. Ha? Uy, hala. Rodrigo! Tanawa na higmayo! Rodrigo! Usay may kasulti, Philip. Sudungag maayo. Kinsa kining miduol na to. Si Rodrigo! Tio Anton! Tio Anton! Kapot si Pilo! Philip! Rodrigo!